Sa manay pahot na ginagbuhok ka na pahot na Gini ato ah. Kinahanglan ba? Mura man itinti. Matay ko ha. Uy, nagapos. Halaga parisanay na sila. Otraw, sige. Gira. Ay, Uy, wala pa na pahak ko ako. ay, ang pagpapanako kayo ang talaga uy. Kadara ka magpapagkanako. Wala pa ikuan din sa may tulaan eh. Uy, wala ra doon sa. Ako ano daw? Yung mga batang walibutan eh. Kain ko na yan mo. Nagitag di balik sa pagkuanan eh. Usam mo to ha. Labay mo. Ano na inungdan? Kaya yun na. Pagkaulor ta, itong kuya pa ni. Kuya, ba na naging ko? Bye. Nakawayang ko pulong nga buhok. Tulungan ako na. Kagisi mag-brief. Oo, ba? Ako gitik-smith ako tong lima. Kunya, katong lima po silingan ako. Wala pa gitik-smith. Paristaan ako dito. Wala pa ko nakahaliyo. Sugot na ko. Kalisan. Kakamay. Ako, upat na ganito. Noon sa punang upat. Ako, upat ra ka buhok. Mga tiguan. Sa po, mabitay. Yung isa mo tatong lugit na nagdagano ng bahay niya. Mga tiguan mo na ako. Sa una pa na. Tiguan ko ah. Yung sabi mo. Isa. Ako tiguan. Sa mga balong tiguan. Mga balong. Walang TI. TI. TI ka na. Sa mga tiyay ko. Tigulang yan. TI. Mahilig ang tiguang na yun. Oh, labi mo ng tiguan. Malo. Oo. Pero kanang inyong gihimo ko uyab layo na. Kaya na isa mo. Akong uyab sa una dagang kayo. Sure Wa na, ko oy. pili. Ah. Buida dog 60 tinta ana. Ano kayo magkobra senior citizen Ako ako? mabataan. Pero labi mo ng tiguan kay na pensyon. Mga Magaba na magagod. Di apel ang ihap to ang mga sa mga tigulang. Makalinti eh. Makagaba naman. 50 ka. Ngunit na kayo na panit ba? Maron balbakwa. Panahon na. Kung sa mais pa na, lagas naman na. Testingin ninyo. Lagas pa. Paday, pero karon kay ikaw may dagang digid mo tuo nga. Oo. Makatira makatbay karon. Testingin ninyo. Ulang nga Tiguan na nagkunaw na. to ni mo. Testingin ako sa inyo ipabota ko kaya ako ma. Sige. Sige. Mo nga Aron lang bata na rin. Aron kuan. Aron mo tuo, eh. Aron mo tuo nga. Matanon pag yung ka. Kanang Dala ka paya. kata nagkapayas. May bawan. Kanang naara. May bawan rato. May bawan ginaron. Nakamino kayas. Nakaminos mo na ako. Wala Kasi magkaingon mo sa kulang na yun. Oh, kata nagkapayas. Tingi. Kata nagkapayas. Lagi na. Dili ka mo tao kana kay gutom ka mura na po na ikuanda. Dili ka na. Walwal na. Kana ga sus. Tanawa na yung tuhod. Wala nagkaroon na kayo magsuma sa pinday at lakaw gani ang pagkuha nga na. Ana. Napay yan wala napay. Ubo na lay gagahian ang kuno ayan na. Dili lagi. Ubo na lay gagahian wala na. Tiguan na kaya na. Siyaran ng kuan. Ni alang ilang ingon na ko na di kagaya kay ko. Tigulang ako na to. Ako ipakita ninyo og tigulang ba gyud. Aron yun mo makatuo yun mo nga daghay kong check sa una. Kasi magkaingon mo karon po na una. Di na ako makaya. Kita ako ninyo nga. Buka nga mo. Inyo magiging kong testingan. Di na kaya. Oy. Tanawa gani na kayo. Pag-abot na das mo may bilis na. Ana, buinas na makabot na. Apit ang ginahulog. Apit ang ginahulog. Kabahar ba nagbuhog kay pagaras din tiguan. Ayan na. So magikong. Yan na siya di nakasakit. Dili ko nagkasakit ng tiguan nga. Tanawa ninyo oh. Para ganyan makitaan ba nga ako tinuod yung nga kaya na ako ng sigpitang bukuyab. Nagabay ra na. Ugangan may ako na. Mukha ko payas dahil kay magputan ko kudlot sa manok. Murag ako na kahit akong luhano ba nga. Gikan dito ilang kabrad randi sa garyo. Hawon ko to. Apaka ni bunga yung kapayas. Dugay-dugay na puno na mga 52 anyos na kapayasa. Charo kay bunga ni. Kasayo kay paon ani. Kining ni ang kapaya sana kay inyo yung testingan ko. Ang tuod mo nga ako. Kaya pa yun sa sigpitang bukuyab.
Saya kena kelampas. Si Titi Upi bro. Go. Ini ang kapayasan yung giingon na di na ako masaka. Kasi yung kayo ane. Ano di ko mato ko may mga akong na ako rin inubuton. Pag kayo na magbubuton ko. Hoy, kawataan! Ikaw na di mga Isugo ka mo ko ani ko. Sige subo! Kesa kasubo ni mo! Ako man nagkapaya! Di man si Donsoy may kasugo na ko. Awan na sila nun, Soy! Basta kayo pagkapasang para lagi ka! Awa naman diha man tog niya. Oh, na, og masakpan gani, dili na po mamasangil og kidun, Soy! Ano, Si Paduk, si Kamlon! Di man kay ila mo gisugo. Sakpan na gani, sakpan! Dili ka mamasangil og tawo! Ikaw yung kawatan! Karon pa magsaka ani kay gisugo ko ni Donsoy og ni ani kamlon og ni badok. Asus mamasangil pag yung kagkamlong baduk ni Dunsoy! Ko ani kay Kawatan yung naog na, kay tatawag ka! Pasok ka! Guta-gutaron, di ka! Ano ba na kawatan ka? Kawatan, balik ka! Hoy, kawatan! Asa mo ito kawatan? Nawala man! Ay, saban di kay kawatan ako yung bangita! Ay, ikaw! Naala mo ka! Balik na! Balik na!